international. Balita sa international. Samtang sa labing unang tudling sa atong balitang international, nanawagan karon ang World Health Organization kung WHO sa mga nasod nga patasan ang buhis sa alkohol o mga matamis nga limnon aron mapugngan ang nagkataas nga kaso sa sakit nga obesity, kanser o diabetes. Sumala sa WHO, labing minus 116 ka nasod ang karon nagpataw og buhis sa mga sweetened beverages, kasagaran mga soft drinks o soda. Apan giingon sa ahensya nga daghan pang high sugar product sama sa fruit juices, sweetened milk drinks o ready to drink nga mga kape ug tsa. Ang kasagaran wa pa mabuhisan, sumala sa ilang rekomendasyon. Sa laing bahin gipakita sa Global Report on the Use of Alcohol Taxes 2025 nga 167 ka nasod ang nagpataw og buhis sa mga ilim mga kahubog, samtang 12 ka nasod ang hingpit nga nagdili sa alkohol. Gipasayog daw sab sa WHO nga ang mas barato nga alkohol nakatampo sa pagtaas sa mga insidente sa kagubot, kadaot o disgrasya o nagkalain-laing sakit sa lawas. Balita sa international. Balita sa international.